talaga makita yung aking tatay. Sige na, puntahan natin na. Wapo ba siya? Excited na talaga ako. Mabait yung tatay mo na. Nagmana siya sa akin? Mabait na at saka matalino. Pero kamukha ko siya, Nay. Sobra talagang mabait, anak. Talaga, Nay? Oo. Kasi hindi kita kamukha. Baka tatay ko yung kamukha ko, no? Oo nga. Tara na, Nay. Punta na tayo kay tatay. Dali. Style. Dali. Grabe. Yung disyunar na gugaling mo na eh. May kay pamorma na karoon kay muabot ron ng ako ang pinakamahal sa kinabuhi. Duha ka buok. At ako ang asawa ug ang akong pinanggang anak. Problema kayo kay wala to magdako na akong anak. Unsa kay pormas naong nga to? No? Di ba kapareha na ko? Main tao. Okay, ayo. Ang importante nga makita na nako sila. Maumrong adlaw yang giingon. Nitawag man ako ang inahan. Tingam sa ko sa inahan nga. Sagdan nga Tagalog ginoon. Murag mao siguro gyud say istorya dito sa kanang bitawag nila Manila eh. Ingon masyadong. Marating na kami diyan. Paabutin mo kami. Induta. Practice man ko Tagalog ani nga. Di na ako mao eskwela Tagalog. Bong cokok. Ang importante ani nga naa to sila. Lipay kay ko sa inaw nga to mga anak no. Siguro yan. Libat dito na ko. Ato nakasakot trabaho ay. Lit no noon. Baklag. Paritutong karon nagsugod na burgaw to. Guba ni yung detektor ko. Sugod na ginang tutong to. Sus! Uy, kahumanan ang trabaho. Pwede ko gaya sa isang kauban ay asaron. Tindak tuya ni dako. Ganyan mo ang sanga ba rin trabaho. Awa pag isihan, langay-langay man. Abot nga to akong pamilya ron. Bihaan ko ganyan trabaho. Sagdan ko na siya-siya raw sa. Pida rin. Bahu ari. Ngaw tani. Magpara sa. Pre, sos, gaya ni mo oy. Ang ganihan na gani. Pre. Tama kas gim nung kagdadaan ang imong kompas inoon nga watak hibaw laban ni unod. Dako na gani atong nako ano? Natagak ni gibalik ni nako natagak. Mo guba guro ni testing na to be. Sa amin ang maunay pamurma ni mo ron nga magbalag ta diri. Magpatisoy mo nung kagmayo noon. Unsa uri ka nga? Mura magnakahibaw ka nga. Moabot na ako ang binalanggang anak ug ang akong mahal sa kinabuhing darling nako. Mabuti mo anak. Moabot ron. Dugay kay ka. Ikaw biyaan ako diri. Trabaho nga. Bawo biya kakatoko Anak, anak. ako na kita ni dito. Buong pali, ako na. Kung daanam kay mo anak. Naalagin pati. Mo na usay. Di ka dungog ka nga. Na kung anak murag. Yan ka pa. Ano ka pa? Iko na pa. Bungo sa ukok mo. Nagpapa ka na may hilaw sa kakita sa anak. Sige, trabahuan na diya. Kaya ako tutagbuon akong anak ha. Asa tagbuon nimo? Marim tutagbuon ko to dito dool sa amuang area kay. Dito na pet yung balay. Oh, wait. Akong pag it-undres ng trabaho kay ron nga ko diya ka. Di unsod ko. Sunod. Gusto gikam kikita kay dekas anak ni mo ring porma kadaan. Kabalo ko. Basi liwat dai si mga asawa imong anak. Natural. Diba kami ra edad. Kung kamor gito kay maguwang na to nako ko sa kahilamusan mo pod ang ako ang yan guys, sige. Ay mo sunod ako ha. Bahala ka. At unsa? Sunod lang ko. Malayo pa tayo, Nay. Malapit na tayo. Asa, Nay? Yung bahay natin, Nak. Ayun? Oh, yun. Asan si tatay? Yung nasa gilid. Oh, yun. Yung nakaputi, Nay? Oh, yung nakaputi. Tay! Nak! Nak! Si tatay ba talaga yan? Tatay mo talaga to. Sabi niya, ang gwapo. Akala ko kamukha ko siya. Mabait mo. Ikaw pala yung kamukha ko, Nay. Anak ni na to? Ni nato, oy. Ano lang yung ginagnaong kayo sa Di tanong? ba ang anak? Ato ang naong sobra maning mayong tao niya. Ang awa ko na, oh. Sus, lagi, okay. Anak, hindi ay. Anak, hindi siya lain siguro kay. Hindi man parehan, lagi natugnaong lagi. Bungot sa ukot ng pilar, gani kay adlaw na wadri. Yun, ana na siya kadako niya. Nausab niya, tsura. Sos, kung ikay sa ligan, dili, ingon anig, ilong ng atong anak. Daan to May dito. nang naireserba. Awa, oh. Purma kayo. Pero ato
ato agin anak. Ako anak. Sige na, anto ta sa. Tanan- Lawas ta sa tong mansyon. Imo ra ba nang tatay Sus, na? ay, nanatas ko man yun. Hindi mo pinagsasabi ng tatay. Sos ni kapuyas ni Tagalog ay di ano sa taton. Aya. Tagalog ng kong anak na bagi kay ko natampuan ni no. Na am gali ko natampuan ni akong anak murag paminaw ko. Murag tumoy ras koko siguro. Ita na arbaro na kong amigo. Parito. Makaintindihan ka sila na. Nilipay ang tagon na akong anak pero probida. Libog ko sa inistoryahan niya. Wa ko sabot. Nabag ko kuha na. Amigo eh. Bay! Pre! Nana ba day? Ano to, Bay? Anak mo ba? Di, pwede. Ano man? Di, nako pasaglan og... Ha? Dugo, ang akong dugo. Ayaw lagi pagtanaw kay... Gwapa lagi. Oh, gwapa. Siyempre, natural sa liwat ginasamahan. Gwapa, bre. Dili ko si mo anak. Ayaw lagi. Unsa maka Dili ko. Unsa mo man dili mo sa di kong pari da. Dili lagi. Ayaw lagi pag kabayo. Ayaw lagi. Gusto mo saglan og buha. Magdugo. Klaro. Hula ko. Ako na ako eh. Dili mo nga. Kana kung anak. Di ko na tabiri. Kunya. Ayaw nung kang. Iabkas ulam. Di. No. Okay mga katugsok, maing udto diha kaninyo no. Nya na day koy bisita ron, special bisita nako sa inapon sa channel Ginit Lovers TV. Palayo ko support mga katugsok kay aron sad nga makikita sa mo silang video nga pareha gyapon sa mo ang mga siaw sa iyan channel. Okay, ikay mo kuan dol sa imuhang Salamat sa day ko day ni Tutong Tugsok TV day sa iyang suporta sa mo nga nisugot siya nga nagki-collab mi. So na with my partners day sa akong life. ako asad daw dere. Ah, Kitaan man man eh. okay, sa mga katugsok diyan, paki-support day sa among YouTube channel Ginit Lovers TV. Okay. Salamat day. Oh, shout out din ako sa dang tanan ako mga subscribers o followers no. Paliw ko suporta sa siyang channel Ginit Lovers TV day kay aron malingaw ta tanan para ron wis ato og sa mga kabataan lingaw-lingaw pabagtang sa itong mga problema. Mao na iyang channel ang ako asad mao ra gyapon. Bungot ko. Okay kayo? Thank you. And thank you. Thank you. God bless kanino tanan.